Sa di pa tama to sa mga issues may gala niya may lalaki gidakop kay nagbinastos man. Ngadto sa mga minor de edad bugti sa kwarta. Oy. Iyon sa man niya pagbinastos ni mga minor de edad. Ato i-check sa mahigala ang report o banasab ni kasamang Idol Tweety dasto nga pikas nga linya mahigala. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Radyo man na Tornado Feel live and direct mismo din sa Mabolo Police Station kung diin day usa ka lalaki nga gipadakop. Human na Tornado Feel iyang gihagada ang mga minor de edad og pakighilawas sa iya Tornado Feel. Apan sa atong initial nga pakiginabi ani nga maong suspetsado Tornado Feel, dili daw kwarta ang iyahang paghagad ani nga maong bata Tornado Feel apan cellphone daw ang iyahang gigamit isip bugti Tornado Feel nga makighilawas ni say ang kini nga mga bata Tornado Feel. Apan matod ni Tornado Feel wala man daw na dayon o nasudlan ra gyud daw siya og dili maayong espiritu atong higayuna mo tong iyahang nabuhat og nabuhian to nga maong kulong kay kini nga maong mga bata Tornado Feel iyaha maning close daw kumbaga sa ilahang lugar kay parintir man pud ni niya Tornado Feel. Ang kining mga bataa mo nang ato pong ginisyalan in taon og kontra Tornado Feel og hinabi ang kini nga mga biktima ato apong gisuwayan natin ni Rufil og kini nga maong suspetsado atong nibaw-an nga kini nga suspetsado kini mga biktima ato ni Rufil pero may gini silang magduwa sa gawas nga bahin sa ilahang balay kay tungod po hilig pod og bata ang kaning suspetsado hilig manghatag sa ni Rufil og mga gamit ani mga bata mga pagkaon ug uban pa og atong higayon natin ni Rufil hiyagada ang katong mga bata murag na nawag na gyud daw ang iyang kalawasan kay mo day kinahanglan isip lalaki Attorney Rufil. Yan gituwayan kay tungod Attorney Rufil basing daw musugot ang kini mga bata pero mas nindot gyud Attorney Rufil kung sa iyahang ismo ato ang madunggan ang iyahang habig kabahin ani nga mao pasangil sa iyaha kung sa katinuod ug unsa gitong hitabo Attorney Rufil atong adlaw Attorney Rufil ato lang itago sa pangan nga yan ang kini nga maong suspect niya nahitabo din ni dinis may barangay Kasambagan Attorney Rufil. Sir yan live and direct sa IFM 93.9 og sa DYHP Arman Cebu kauban nato si Attorney Rufil Fernandez Banyo kato ang station manager sa DYHP. Nya hinabiyon na kanamo ginagmay ni Attorney Rufil iya ka pangutan ng mga question niya. Ikaw lang bahala tubag kung sa imong habi ni nga maong insidente. Hello? Hello yan. Hello? Oh, kumusta man ka diha? Kumusta man ka yan? Okay na sir, okay na sir. Okay na. Pila may imong pangidaron? Pila na may imong edad? 34 sir. 34. Unya kini mga bata nga imong gihagad matod pa, pila may edad ani nila? 16 sir. Pila? Mga bata pa ni, mga minor de edad pa ni. Waday kay, unsa man katinuod nga nang hagad kani nila, unya imong bugti sa imong paghatag. Ay, ang atong signal. Ayan sa mga nila. Okay. Unya, ang tabo sir, kanang, nasudlan na siguro akong utok kung dili maayo. Pila man kabuk mga bata ni? Pero wala dito na ko touching, no touching, wala ka kamiran tulo ang langad to, wala gidiskapian lang gid ako sir ba? Nato lang kuha na sir. Oh, so sa man imong gihagad og kwarta or gihagad nimong cellphone? Cellphone naman sir, cellphone so nahibolo ko ano naapil na kwarta. So sa may imong giingon day nga? Sabi ni ko kung cellphone, nagduwa sila. Nya, dai mga chat na ko sa mga sa messenger nga babae nga i-offer ng 2.5 ilang i-appeal to sir. So sayop na nga niya mo imi-offer kag kwarta sayop na ang imong gi-offer cellphone ra. Oh, unsa man ka ulitaw pa di ay ka yan? Oh, single. Pwede ka nanguyab na lang og tarong ka na manguyab kag mga kuan ba, mga dalaga. Sir, paitay ka nito. Sorti lagi ka sir, professional, sorti.
Asa man ka nagtrabaho di ay? IT Park. Unsa may trabaho nimo dito? Ha? Okay, di kay mabati yang kuan Twitch, kuanan lang Twitch. Di mabati ang interview na. Wala problema. Oh, karon. Oh, boto sir. Trabaho ko IT sir. Ya, dugay-dugay sa mga sir. Pila magkakatuig na trabaho? Sir? Pila magkakatuig nga na trabaho? Mga almost siguro 7 years sir. So, laylay nga company. Unsa man trabaho nimo dito? Waiter, nya call center, nya dishwasher, lain-lain sir. Lain-lain. Oh, yes sir. Nga usay service ko. Ngano nagkasuod man mo ini mga bata? Sir? Ngano nagkasuod man mo aning mga minor de edad? Di ba mo? Ngano nagkasuod man mo aning mga namasangil nimo nga mga minors? Kuan na sir, kana parintin na ako sila sir. Unya? Nya kanang kuan na ko kanang nagtapok-tapok kani nga to nya nagputrit. Kanang librihan ako sila mga pagkaon, kay hilig sa kong friendly mga bata sir. Oh, friendly ka mga bata. Pila edad aning pila ni kabuk mga bata tanan? Usa naman to sir ako. Usa naman to akong gihagad sir pero uban man gusto atong usa ka babae sir. Mo nadamay nga lang ba? Nadamay pila man kabuk kani pasangil gyud nimo di ay? Duha sir. Duha. Pila may edad aning duha ka babae? Tag pila may edad? Tag 15 anyos ni? 13 or 14 over 15 dala na sir. 13 or 14. Ang imong gihagad kining 13. Kani mo lag 14. Ang 14. So unsa na may imong gihagad di ay tagaan nimo wala mo inya nga taga kwarta, taga cellphone. Sir, I have approved sir nga wala ko mohatag og kanang sulti nga 25 ba kwarta. Kato man lang sa cellphone sir, kailang gibasa, wag ilang gidungag sir. Oh, pero ang imong gi-offer niya, unsa may imong gi-offer? Cellphone la sir in town sir. Cellphone ra. Mohatag kag cellphone kung musugot siya nimo nga kuan. Mohimo ka og kuan niya. Kaya na. Wala to ko pero magusto ako sir, not intentional magusto ako sir. Not intentional. Tulo ato sir. Wa may tao lain sir. Way tao lain. Oh yes sir. Oh, so giunsa naman dai nimo ingon ang bata? Gihinay ra ko nako sir nga dili man sex ako gingon sir. Ang pag-ingon ako, pag-approach, tagaan ka cellphone, pero happy ko. Maulang pa na akong gingon, sir. Happy ko, anak na di ay. Oo. Gaan ka cellphone, brand new. Ganaan ako siya. Ibong lang ko nga, dilibrihan ako sila ato, ipakaon ako sila maayo niya, dayon. Magkagabi, ibong ko, nisumbong man sila. Oh. So, nganong miingon man ka nga, mura kag nayawaan? Hindi, kuhaan man ko, sir, kanang makasasama kita, sir. Wala man dyan limpyo nga tao sa kalibutan, sir. Murag na nataningan lang ito nga makontrol ako huna-huna ba. So, ato panahon na, ganahan ka mo hilabot ato mga bata, mo itong imo lang gi-oferan. Dili, sa ingon, sir, kay mura bitaw ka ng kuhaan, sir. Mura bitaw na tintal lang yun. Atintal. Wadi ka kauna-huna o kuhaan, nga to ta ka sa hungkira na may daghan dito mga babae. Mabitaw to katong nakoy ka-chat na ka ng workers, guys, sir. Oo. Sa Facebook. Oo. Pumato siya niya. Doon na kami up nga. Naman nila ako sa cellphone. Ilang gate basa-basa. Oo. Namakto niya. Paibong ko pag kuha na ko ato. Pagka-alin ako, gidungag na 2.5 na cellphone na may lang ang gihagad nila. Oo mo na nakasayop nila. Kay gidugangan ka og 2.5 nga kwarta. Mao lagi, sir. Oo, nga cellphone naman tayo mag-offer. Ang kanang 2.5, dasya sa ko ang cellphone. Oh, sayop sila diha. Dapat musulti sa tinuod nga cellphone. Oh, cellphone na imong gi-offer, no? Oh, cellphone lang. Cellphone lang. Unsa may pasabot nimo aning nga? Happy ko. Mo to nga, kuan na to? Mo to nga but pasabot. Pero dili direct nga SEX nga word, sir, kay wag pa kasi bati din nga. Oh, bati man, no? So pero dili direct nga SAX, pero ang tuyo happy ko. Mismo sila gahapon gani sa barangay niingon man sila. Happy ko. Oh, pero ba't pasabot yun nimo itong intensyon nimo to? Kaya nayawaan man ka nga,
mo na ginaunta. SAX gyud pero wala nimo ipaklaro. Wala na ko paklaro. Oh, mo gituyo nimo unta SAX pero ang imo lang nga aron nga dili kayo klaro mo tika happy ka anak lang no. Pero kami na tulo ato gahapon sir, ibo lang ko sir nga gipakaon ako sila, gilibrihan ako sila, nya sige kami pangatawa. Ibo lang ko paggabi sir, gihapak naman kong kalit og kanang kuan sir. Gitampaling ako sa iyaan sir. Unsa may imong gipakaon din nila? Libre na ako milk tea sir. Libre milk tea. So, pilte pa lang higop-higop sa milk tea, no? 40 pa lang higop-higop sa milk tea. Yan nga, tagaan pa na akong kwarta, tag 20 kat anduha. Okay pa sila kayo, unta? Okay pa kasi sila ato. Ibo mo na akong labi sir. Gitampalok na akong galit sa ilang iyaan sir. So, kinini ang kanto untang imong pasabot ng happy ka og ingat to pagkasungkira na may daghang babae, okay ra po unta. Mo lagi sir, nasayop jud ko sir. Paon massage sir. Nasayop jud ka, God knows sir, wa jud kay bisyo sir. Di ko manigarilyo, di ko mainom, wa ko tusok, wa ko patik, wa ko ganggang, di ko musuyop, wa tanan sir. So kanto panahon na mura lang gyud ka og kanang nakuan na kasi mo. Una sir ba? Adalang kasi ang pagkalalaki nga murag ganahan na gyud kanto panahon na. Nadaan gyud sa pagkalalaki, murag nigawas kinong pagkalalaki atong gayon na ba? Pero wa nimo hilabti dayon. Gyud sa laman nimo. Not touching, wa tanan. Words ra. Nya, ni unsa man sa pag-ingon nimo nga happy ka, unsa man sila di ay? Sumbong-sumbong sila pagkagabi So kapila naman nimo ni buhata nga manghagad ka og pagkaon nila inom mag-milk tea. Ha? Kato pang higayon na sir. Nganong ganahan makikig-uban-uban ani nila mga 13 anyos, 14 anyos nga o mag 34 years old na maka. O nya, ako sa mga pag-umangkon, mga relatives na ako sila. Nyawa ka. Silingan na sagmi. Nyawa ka na kuan ron sa may imo day unayon na imo man mga relatives na di ay. Di, layo naman sir, mga lima na kaang-ang. 5 na, so pwede na para nimo, no? Dili sir. Dili sad. Pero nakuha na gid sir na wangkon ako, I humble down before anyone sir nga ako sir, wangkon jud ko nakasala ko sir. Pero dili man jud nako intentionally sir, kay ngano sir. Wala man ako gitouching, wala ko manghikap. Wala tanan, only by words raman. Wala ka manguyab na lang kuan kining dalaga nga klaro gyud. Wala lagi sir. Pero nakauyab ka sa una. 2 times ra. 2 times ra. So katong pagkauyab nimo 2 times sa una naka-happy ending happy ko punto sa una. Dili sir. Tinulong to ako ang panguyab sir. Ang imong buhaton unta og nana nga sitwasyon og manguyab kag tarong or maminyo kag tarong o di gani suroy ka songkira na may daghan dito unta. Ha? Nasayop lagi ko sir. Sayop lagi ka. Kay og muhatag ka dito katong cellphone mong gi-offer dito sa hongkira na pwede ra to ang tatoy problema. Lagi sir. Sa man ni sayop man karon imo lang ning bayran sa bilangguan ining kalakiha. Di sir kanang mahigariglo man akong family sir sa since elective naman namo sa sir. Unsa man to panahon na nakainom ka na hubog ka to panahon na? Dili man sir, di mo ko mainom sir. Nga nga man kung sa murag gaganahan na gyud ka to panahon na lang gyud. Mo lagi to. Murag natintal lang gyud sir. Natintal. Ni tumaw lang sa kung nahuna lang gyud ba. Ngano natintal ba sa man mga bata de magpasiksi din sila ngano magtintal ka nag short pants na sila murag kwan? Sir, Inana? Mo to nga murag natintal ka kay nagpapuok og short pants inana? Inana sir. Sos na disgasya na. O panalitay ni sugot man tatuan tati problema. No. Asa man tani mo dadon og nisugot pa? Tama sir, pasalamat ako sa Ginoo sir, wala may dayon sir kay mahugot ako nga sir. Asa man ka nagtrabaho sa pagkakaroon unta? Kuan ko sir kanang tambay na ko sir. Tambay ka? Unsa man ka kadugay ng tambay? Wala ka sir, maglilingkod sa skilid niya. Nagpapakwarta, nagpa-5-6 sila ba? Mga man ako, di ko na sir. Nagpa 5-6 ka? Yes. So naday kay daghang kwarta kay nagpa 5-6 man ka? Dili man kaayo sir, ginagmay ra ko sir. Ang ginansya na ko sa simana, mauray akong pagkaon sa simana. Yang i-rolling na ko ang puhunan. So, kini mga bata kay imo naman ni mapalinti pero layo-layo na nga palinti. Sige na nig uban-uban nimo sa una pa.
Sige sir, kay kuan man sir. Dili maingon mag-uban pero magtagad-tagad sa mi sir. Unya kini ni ang imong librehan og mga milk tea inana no? Yes sir. Kadaghan ka nakalibre nila. More than 100 times sir. Pero doon na kay tuyo kaniadto nga madugay nimo kagadagan og milk tea. Katulad sir, gayon na sir. Ha? Katulad yung gayon na sir. Pero unsa man to imong tuyo to? Panaro na ni mga bataay nana. Dili kuan ko sir, mga plan ko ato sa sir, ko lang ko sir. Nya usa man niron mga ikag pasaylo og pasayloon ka, ug di ka pasayloon da priso ka gyud. Mawala sir, mga ayo ko pasaylo sa ginikanan sir kay tawag ang tawag mga masayot nga parinti ra na ko sila. Sus problemaha aning kalakiha mo lagi na parinti nimo nya imo mahinog giunay. Mo lagi sir, mga ayo pasaylo sir, I humble down before anyone sir. May pa in English pagamay ka. Imo sultian ang ginikanan ha? Lagi sir. Na di gani ka daog humble down da adto gyud kay nito. Anak gyud katugpa ng presyon, kakagawas ka ni. Kailangan jud bisa pag muluhot ko sir. Sa pag muluhot ko sir, I will do it sir. Wa ka magbisyo, wa ka mo suyop nito. Wala sir, God knows, wala jud bisyo sir. Nanog kuan ka, i-drug test ka. Yes sir, wala gyud sir. Dikad ka sir. So kunon ka, okay ra ka? Yes sir. So kadto nadalang gyud ka adtong panahon na sa imong pagkalalaki, nadalang ka. Nadalang gyud ko sir, kay tawar man taon ta masayop sir. Sige. So sa pagkakaron before ka mo humble down, i-lockdown na sa kadiha. Sa unta man nahimo man mo ni. Sulti ilan tong kuan, mga ginikanan ug unsa man galing. Pero mo follow tag process ani. Sir kay since igagaw ra man sir sa akong papa sir. Ikagsa. Kinsa na may nibisita nimo diha? Imong ginikanan, imong mga parinti, imong mga igsoon nibisita na nimo? Ako mama sir, dati sir. May gani imong mama na imong papa asa man? Nagtrabaho sir. Unya unsa man tong ginikanan sa mga bata? Magigsitol sila. Ang pa mo, ang iyon pala ginamo maayo sir, magpakiloy ko sir. So unsa man imong pag-ingon? Imong inon nga humble down, sige no be. Unsa man ingon nimo? Na kanang so to in English be kanay. Unsa man to? Ako sir, makasasama gid ko, nakasala ko sa imong pagumangkon. Ako tawag ako nga makasala gid. Laki nga makasasa. Since relative ta pasayloan ko din mausab, din ako pakita, din ako musab hantod sa akong kamatayon, ako ipanumpa. Yan sa to humble down sa to. Sige. Unsa man sir? Kato mo kon ba in English ba nimo? Sa to? I humble down before my auntie and my little niece. Ako nakasala ko niya. Pasaluan ko, forgive me nga imong uncle nga nakasala in town nimo, pasaluan town. Dili ka perfect imong uncle. Nyaton ta nga makasabot ra ka. Dili na jud mausab, as in dili na jud nga mausab. So karon samtang pwede na ko ka-praise hantod sa hantod. To samtang wa pa masitol ni bisa pa og wa pa kwan humble down ka in the meantime wa pa man sitol i-lockdown na sa ka. Diha ha? Okay lang sir. Sige. Sige, yan salamat kis paghatag panahon sa DYHP. Ayon nag-usab na ha og unsa magaling ha. Sige, salamat sir. Okay. Sige Idol Tweety, porbida. Mura man tag manus bridge sa dato Idol Tweety. I humble down myself too. Pero mo lagi nato ni Rofil, nagmahay daw siya pero awahin na gyud ang pagmahay nato ni Rofil kay nabuhat naman pud to niya ang ingon naton sayop pud gyud ang iyang nabuhat labaw na iharap pud ang parinti ang iyang nabuhatan og ingon nato. So lain ning leksyon Idol Tweety sa mga babae labi na mga minor de edad nya dili magdulduol na mga kuan kay lisod man kayo. Unsay tawag sa mga bata niya? Angkol siguro, mag-angkol ni mga bata? Angkol ato ni Rofil, ang Angkol. mga bata man daw sa ilahang lugar ato ni Rofil, matud pud siyang ginikanan nga to akong nahinabi ka ganina ato ni Rofil. Di lang pud daw sila mapa-interview. Apa niingon sila nga hilig magudig bata ang kining maong dinakpan ato ni Rofil. Pero sahay daw mag-inisip bata mo po daw si ato ni Rofil, ganahan po daw siya magduwa. Ayaw kol. Bata pa ko kol. Kuyawa ni Ayaw kol. Ayaw kol. Pero karon nato
Attorney Rufil, samtang naguwat ni siya sa desisyon na sa pamilya niyang mga bata, Attorney Rufil, gihikayan na ni siya og RA 7610 or Special Protection of Children Against Abuse. Abi na ko kung sa nagihikay pagkaon. Ang kaso naman ay gihikay. Ang kaso, Attorney Rufil. Ala, sige, ayaw, call. Bata pa ko, call. Ayaw ko. Disgrasya hinoon, pagbida. Disgrasya, gid, Attorney Rufil. Lesson po ni Gyud sa mga angkol din ha, Attorney Rufil. Nga hilig po dogingon ani. Sus, Nga, di ganahan mapriso, di Gyud magtuga-tuga o buhig pulong. Ngayon ani. Sige, ayaw, call. So far, Attorney Rufil, mao na ato na ko ang kinatibukang habig ko dani nga maong suspetsado kabahin na ni nga maong insidente dinhi sa Mabolo Police Station. Kauban na to sa tong Armed Patrol sa Speed Pilot Idol Double D. Kinyo ang Idol Tweety sa IFM 93.9 og DYHP Armen Cebu sa Takmar. Amen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1.